motor. So yeah. Awit malambang motor mga ga. Yo, what's up? May muntag mga ga. Magpapakulin na ito gikan ko ano? Deliver o pinto sa order na po dahil si Brad Limmer. So, salamat kay Brad sa imuang order karon. Tabang-tabang na semua kapat kita may binload. Sila hardo pero. So karon na mga ano? Ito adlaw tay. Lunes, no? So adlaw Lunes no. So ganiha pa siguan niya. Nga kadlawon pa pero bisan pa kuan no. Sila hardo po sila sa mama. Ngita kwarta. Ya para namin tayo may makaon ri. So mga subscribe mo para daghan ni palit bugas. So karon luto na sad antay. Luto na inasal. Karon kaon sa mga gano kay hilad kay kung tinaig yun. So nakoy ipakita sa inyo haon niya dahil nakoy ipakita sa inyo haon niya paglasa kong vlog ara ko to nga kuan. Naidaghan na buhat ang pangitag kanay among negosyo dahil nga pagbuhat og pinto. So nakoy ipakita sa inyo niya. Unsa ang pagkaon to nga bahaw pumi kanon. Pwede ka hugas na ay. Abot ang karaan og bago. Ma. So, kada deliver na mo mga ano, kada kuan din ako, kada ba? Kada order na mo. Kay tigaan ko sa kong mother og kuan ng komisyon. O pay trabaho. Sige magkaon no ayo komisyon. So kanao na di ko mga gano nga apit ng Pasko, kana ding komisyon nga yatag sa mama. Kaning kuan, pila ni? 100 usahay mo sobra-sobra. Ato ni tigumon. Ato ni palit og bugas. Kalabo ko no. Labong guys. So, digamo sa daymi diri mga ano, giunam din nila luto dayo man ni. So, magdigamo sa daymi diri para usuba dayo, ha? Pagluto sa kotid o pagputo sa pintos. Kutid. Nalo. Muna siya kotid nga man ni mga guys. Coated peanut na kaya na English mother eh. Gusto lang nila ko i-share sa inyo mga gano bisag kubre me. Hila si nga naong ako ra dai. Di mga ogbahaw. Kani mo ka ogbahaw? Ka ogbahaw. Mukaon na migbahaw ka mga guys. Mukaon migbahaw. Adi may magkawagbahaw basta dili init. Itambo mo sa bagong kanon. Mama. Kuan kayo no? Ang issue karon sa kuan ay ba? Ilang gitapikan sa kanang among kuan daw. Sigtabi na siya, radyo. Kay kuan, presidente, mga kandidato sa presidente ba no? So, unsa may kuan mo ba? To sa demi project ni mama og may na may. Kayo? Among labunon, gawas awas. Kisa may botohan mo ba? O pa? Undecided pa so ako masulti sa inyo ano paano dyan siya. Vote wisely ragid. Permanente mo na. So, kuan no? Nalimot tayo sa no? Another day, another life, another blessing na po day karon no? So, bisag uwan kayo na mong negosyo mga ga. Kuan siya. Rain or shine. Magluto kini sa mama. So, Minurno. Og mapildi ka doa, los. So, ngani mong kuan diri mga gaw? Tiles na mo? May nagpuhon. Puhon og kuan, sertihon ta. Ato ning mapayo tong balay. Simitong ilong. So, wala din mga ganun. Ligamo sa mga direktar may. Ngawas may mga ga. Tara, ngani siya. Kao sa karang makarelate na ato mga batang 90s o kanang mga nakaagiro kanang kapobre mga gano. Di pobre kay napamtay na kaon di pa jud ta pobre. Pobre mo di pobre nga oh. Sa ba? Paksiw. Nasal ray pobre man. Ato man di palit isda baboy lang sa. Ngawas may mga ga. Ngong may suwan ron. Muni kubihan. Sige na ba? Sparkle ba kay bidli lagi yung sundan paksiw eh. Pwede ni sparkle oy.
Meling. Gapon na. Bug na ako panahon, bakit ilo tag sparkle tinglo? Uy. Dali oh. Ato mo Hindi. taas, higda pa ka dito taas. Oh. Manumbay mo maguwan. Ako ni gara mo ni kusog. Nari ko pakita ko sa Kutsun, oh. Ha? Di mo pa tumutang din si ang kutsun. Ha? Namaga, it's raining cats and dogs. Ito ba ito ba? Ano tayo tawagan ni Ma? Red rainfall. Ano ito pakitawan dire? Ano ito? Sa NDRRMC? MBRMC. Asa ito kung kaan ma? Picture ma? Ay, nare dire. Picture ba? Kani ba kani? Ano pakita sa inyo mga ga? Kumisa ba? Atay. Dara mga gay. Ano na pakita sa inyo mga ga? Sa atas ang iyo ng suga. Tara. Pilit lagi ni ma. Tara oh. Wapo kayo. Okay, sa mga ga. Tanyin ko paglas na akong vlog, di ba nga? Sa kita ma? Ang kani pagpamintos na ni daghan na pahuman og college diri. So, mani, proud ka niyo? Batch 2018-2019. Nila ngay. Naan lang ko i-share sa ila ba? Naan ko i-share yung mga nga. Kanang kaning pag-eskwela kay dapat bisag bukoy ka, ako bukoy ko sa eskwela. Ayos. Tumo yung humanon yung pag-eskwela ba, pre? Na ko'y nahuman sa kung kuan na ko'y na-accomplish no. So kay ang kaning pag-eskwela mong good. Kuan siya, dugo og singot ang sakripisyo sa tong ginikanan ani para makahuman tag eskwela. So muna ikaw diha og estudyante pa karon, makita ka na ni paninguhag eskwela para malampos nimo imong kuan eskwela. Ato na mo tay? Tara. Ito na mama. So, kuan mga gano? Uwan kayo nya. Pero malakaw ka punta sa mama kay ninda sila. So kami dire kay ano namin ni kuan, ting daril nga atong usabo sa atong mga tambay dire. So kuan, kanang magpudri kuno migutan. Kita kayo? Mga sa mga gano? Sa kuan ray. Ug mag sa estudyante pa mo, ug sa mga kuan diha. Di sa bag magbugoy-bugoy mo o pwede rin na siya mo isabihin sa mga pag-eskwela, bugoy-bugoy. Sigurado lang yun nga. Kaya tawag na ma? Na kay there is room for everything that you do. Kaya wag English eh. Butangan ni mo og room para sa bugoy-bugoy ni mo. Pero ay sa bulik kalimot nga butangan po ni mo og room para sa imong pag-eskwela. Pero dapat mas dako gid na ang room sa imong pag-eskwela kay kuan man siya. Muli nagingon ako nga, dugo at pawis ang isakripisyo sa itong ginikanan na Triane oh! Oh? Lapo kayo bro, nangita ka mas lagwarta sa mama kay para makakaon mi. Ay nako, ambot lang o sakto ba itong istorya pero murag para nako sakto to siya. Ambot lang para kanin nyo. Sparkle ba be? Pa, nakita na po to. Sparkle ba? Ya, Ano sparkle? mapuwag ko ano. Sparkle ba? Ayaw. Tingnan natin. Ari na kumay? Ayaw. Damog, kuha na. Damog lami. Dayag paan ma. Ma? Uwan kayo? It's raining man. Mali, kaligo. Ano po yung agas? Yung awards. Sige na tayo niyang umaga. Magpudrip ni. Paano ka? Paano ka? Magutan ka ta? Mga gaw. Nagluto pa sa sila. Pinto sila si mami. So, paano eh? Sakto ba dahil ko kaniya ba nga? Huwag na kayo baton. So yung kinabuhi, for example, bugoy-bugoy ka. Tangan mo kwarto. Bugoy-bugoy, spila. Kanang mga imuhang ganahan mo ito. Maria, mag-dramcore ka, example. Kanang, mo siya kitawag ko. Ano ara, musudan ka nang kitawag ko. Time management mga ga. No? Tangan yung oras tanan yung gusto baton. Magbugoy-bugoy ka, spila ka. Pero dapat, kanay mo tanang sudlan. Ingon pa si Sir Pacomio nga dapat kanay mo kan obligasyon na nimo ay mo nang barugan mo sudlan di ba? So
ko, grabe mas. Tumawa siya mga gano, magpuntre pero kung to, ya, bot, madayon ba ka na kay, sige mo ano? Do, makapuntre ka ta do? Iwan mo do? Nah, chill kay kinabuhi, chill kay klayo do? Tama ka, dako ni star, ingon Daryl. Nay bitaw anding? Nay bitaw anding. Banga ni ka, tingnan wala lang may jadi kung wigit no. Nay bitaw anding. Tingnan wala gid lami kay tugtik gid. Lami kay di mo puyos ba? Lapok ba? Lapok. Tego pa lapok. Asa ka ta naglaro-laro. Tuh tegakkan na no. Patay. Diguna. Are kita na sugan. Tuto ano? Sige gini bituon. Yo, ni uno lang wano aga, maka-food trip gimik dayo no. So kaniya nagis ko tag time management no. So kami dire bisag tambay mi, nami time management oy. Ikabuntag sa ikabuntag tabang sa tong mother. Ini ka humanog tabang mamahaw. Ika humanog pamahaw. Tambay ka jud, try mong gibot ganiya, higda-higda, minag kanta. Ikaw man, ikaw to, putrip gina no. Labi na sa una nga kuan. Wala pa namatyan man among amigo dire og kuan. Oy, my friend. Matay ang papa sa mga amigo so ibanan dire ang legend sa mga tambay no. So ako na siyang nagkabuhat kog video kauban si Yoyo sa una. Nasa kong Facebook. Ito nabuhat nagtabanog so naganaw mo tanawan ninyo. Nya. Kaya human kahapon kay tambay sa balik kagabi magdigamo so itong ipakita na ko sa kong last vlog itong hugas plato magkuan ini kahuman lasa na matug hindi magduwag email na rin siya time na siya kuan time management Japon gamay di bating basta nga na mga tambay dire ha char so naday ko ipakita sa inyo mga aga dry itong i-practice na natin na ito ano finish product sa katong kuan bag nga atong ikuan negosyo ta pero rag kuan di pa kay ko kuan mo sa bag na gyud ako i-paint no kay murag kuan pa ko kulbaan ko masipkat kay mahal yung bag so karon mga ga magdigamo sa mi dara mga ga among food trip ron utan atong chip cook mo lang gyapon si ting dalo lang gyapon dara so ang ano mga ga ha so tara day mga ga naday may subak ko baboy so duha ra may kabog nag food trip so duha ra pud mo subak dara mga ga luto na mga ga buwad utan day nya with partner buwad nya suka dayon so minadto na mi no so katore gani mga ga katore na disgrasya gani buntag kay gagaw itong ting Daryl may gani kay ko ano wala ray angol wala ray na unsa ko andra kana dili ray kay siya nga dako nga lamba so maayo kayo so karon mga ga pangaon na mi nya ikaw man tugte kay 101 wala may ilip-lip ha May gutong dix man. si Aldrino Aldrino business man. sige so mo to siya mga ga no lahat ko magkita pa sa sunod akong video no ay mo kalimot mag-comment like share and subscribe sa akong YouTube channel no Gary TV ano out mga sa mi bye bye